fill out. Pag una-una mo o organisasyon. Isa kung saan namatang sa organisasyon. Civic groups, kasi na ng mga kuya-kuya, kundi mga brad-brad. No? Organization, magyapon na siya. Bisa ka ng mga purok, organization, magyapon na siya. Una-una muna-unaan na organization sa inyo muna-una. Bisa nung sa organization, niya ato i-compare sa standard sa Bible. Palihugan ko, ato i-compare na siya diya sa Roma, Kapitulo 12, versikulo 10. Roma, Kapitulo 12, versikulo 10. Sa inyo diha, pag minahalay mo na samag magsuon, manguna sa pagpasidungo sa usag-usa. Ang inyo bang religiyon, nakuha ba na o nahipo ba na religiyon, organisasyon, nakuha ba nila na standard ang pagminahalay na samang igsuon? Kaya, posible, di ba, bukan mga religiyon, brad, ganit sila. Napa sila mga need, mga kuya, mga organization man na. Pero, pag-abot dito sa unahan, hindi si kuya ko, sayang, wala gihapon sila nakapakita o tinor na ugma. Ang mga saksi ni Jehovah, dili sila hingpit. Hindi mo may hingpit po na tao. Pero, ang mga saksi ni Jehovah, nagpakita tinuod nga ugma sa usag-usa. Yan ang ato makita rin sa Hulagway. Kita na mga nasa ladies. Yan. Yan ang tinuod-anay nga paghimo niya. Dili kay basta picture lang, photo op nga, uy, nanghatag ko bugas sa akong mga silingan. Dili. Uy, manghatag ko kwarta para daghan ko views sa akong reels. Dili. Tinuod na bumba. Ingon niya na. Nalingkamot sila. Nalingkamot ang mga saksi. Dili magpabor-pabor base sa rasa. Bitaw na itong ma-imagine niya sa mga international convention, special convention na lahit-lahit na matang sa rasa. Bisan pag itong mga rasa, manggiaway ko sila pero magkauban niya kung sila tungod sa tinuod na gugma. Napuyuban nga magpabor-pabor sila base sa tribo, sa edad. Di ba na ay mga organization, mga youth organization, kung mga above na mo ani nga edad, hindi mo ka-apel na ani. Or senior citizen organization, isip ko mo apel may mga batanon. So, edad mo lang ilang ibasihan. Pero sa saksi, anay matang sa edad. Napuyuban nga organization based sa ilang educational background. Di ba na ay mga doctors association, lawyers association, o same sila o mga college. Sa saksi, tanang matang sa edukasyon. Yan ang mga apostol sa una, di ba? Yung pa sa English, unlettered and ordinary. Dili sila mga edukado. Ordinary yung mga tao. Yan ang mga lungsurano. Pero ang ilang mga kauban, sila Cornelio, sila Pablo, ng mga edukado tayo. Walay pagpili tungod sa tinuod ng ugma. Ang uban po, na ay mga organization na magkauban sila, tungod kay pareha sila estado sa nila buhig. Na nakita mga millionaires club, yacht club, di magkamakapila na unaran kay Maruto. Dapat yacht din ang imuha. Pero sa mga saksi, bisan kung sa pangimuhang kahimtang sa pinansyal, makauban, malipayon, ubos sa usa ka kiloton, ubos sa usa ka organisasyon. Utan kayo sila. Utan tayo. Mga alaga ni Jehovah. Kung tinabangay, dinagnain mga panginahanglan. Kung kabantay mo, labi na lately karon, kung sa man ang shift sa atong organization,